Maayong adlaw mga ka-Fiscal EJ. Usa sa pinakadako nga sayop nga pagtuo sa uban bahin sa confidential funds mao ni. Confidential man na, dili na kinahanglan og resibo, dili na dapat striktuhon ang pag-audit. Sayop. Ubos sa COA Joint Circular Number 2015-01, ang confidential funds subject gihapon sa higpit nga accounting ug audit. Confidential ang operation, pero dili confidential ang accountability. Pero fiskal, nganong gitugutan man sa balaod ang confidential funds? Nindot nga pangutana. Akong tubag, kay dili manggud tanan nga operasyon sa gobyerno mahimong buhaton sa hayag. Pananglitan, surveillance operations, intelligence gathering, ug pagbayad sa confidential informants. Kung ipagawas ang tanang detalye sa publiko, mahimong mapakyas ang operasyon ug mabutang sa peligro ang mga tawo nga nalambigit niini. Mao kana ang rason nganong gitugutan sa balaod ang confidential funds. Apan ayaw ninyo kalimti. Wala magsulti ang balaod nga tungod kay confidential ang pundo, dili na kinahanglan og ebidensya sa paggasto. Confidential ang operation, dili confidential ang obligasyon sa pag-account sa kwarta sa katawhan. Busa, ani ay pipila ka importante nga legal nga mga punto nga kinahanglan ninyong masabtan kabahin sa confidential funds. Point number 1. Dili blank check ang confidential funds. Dili mahimong gastuhon ang confidential funds sa bisan unsa lang. Limitado ang paggamit niini. Kinahanglan adunay legal nga katuyuan ug adunay direktang kalabutan sa confidential operation. Dili kini mahimong gamiton sa ordinaryong gasto sa opisina sama sa sweldo, bonus, representation expenses, entertainment, consultancy fees ug uban pang gidili sa balaod. Take note that public funds can only be spent for purposes authorized by law. Point number 2. Matag piso kinahanglan adunay accountability. Matag usa ka piso. Down to the last centavo. Sa dili pa i-release ang kwarta, kinahanglan adunay approved plan. Human magasto ang pondo, kinahanglan adunay liquidation ug supporting documents. Oo, confidential ang operation, pero dili confidential ang obligasyon sa pag-account sa kwarta sa katawhan. Point number 3. Gina-audit gihapon sa COA ang confidential funds. Adunay nagtuo nga dili mahimong usisahon sa COA ang confidential funds. Sayop na. Ang COA mao ang constitutional body nga gitugyanan sa pag-audit sa tanang public funds. Appeal ang confidential funds. Dili lang ordinaryong audit ang ilang gihimo. Special audit procedures ang ilang gigamit aron maprotektahan ang sensitibong operasyon ug sa samang higayon masiguro nga ang kwarta sa katawhan wala gigamit sa sayop nga paagi. Again, confidential ang operation, dili confidential ang audit. Point number 4. Matud pa sa mga kaalyado ni VP Sara, gitugutan man daw sa balaod ang paggamit og aliases o code names aron maprotektahan ang identity sa confidential informants. Tinuod nga gitugutan, apan dili ra diha kutob ang balaod. Ang balaod wala lang nagtugot sa paggamit og aliases. Nagbutang usab kini og safeguards aron malikayan ang pag-abuso sa confidential funds. Point number 5. Mao ni ang pinakasentro nga issue. Ang issue dili kung legal ba ang confidential funds. Legal man gyud na. Ang issue mao kung nasunod ba ang balaod sa paggamit niini. Sumala sa testimonya ni COA Auditor Attorney Roderick Wamil, ang COA nakakita og mga kakulang sa supporting documents nga gisumiti alang sa pipila ka mga confidential fund expenditures. Busa nagpagawas ang COA og Audit Observation Memoranda or AOM ug sa ulahi mga notices of disallowance na. Importante sabton unsay pasabot niini. Ang notice of disallowance dili simpleng technicality. Nagpasabot kini nga base sa audit ug sa mga dokumentong gisumite, ang COA nakakita og kakulang sa pagsunod sa mga requirements sa balaod ug sa auditing rules. Sa yano nga pagkasulti, wala makumbinsi ang COA nga igo ang mga dokumentong gisumite sa OVP aron mapamatud-an ang hustong paggamit sa confidential funds. Point number 6. Matud pa sa mga kaalyado ni VP Sara na ang manggoy acknowledgement receipt. Ang acknowledgement receipt mahimong magpakita nga adunay tawo nga midawat og kwarta. Apan dili kana ang katapusan sa audit. Ang pangutana,
kung naabay mga dokumento nga nagpamatuod unsay gipalit, asa gipalit, kinsa ang supplier o recipient, tagpila, legal ba ang paggasto, ug aduna ba kini direktang kalabutan sa usa ka lehitimong confidential operation? Sa testimony ni COA Auditor Attorney Wamil, pulos ra acknowledgement receipts ang gisubmit ni VP Sara. Walay official receipts, walay sales invoices, ug walay dokumento nga nagpamatuod kung unsay gipalit, kinsay gipalitan, ug nganong confidential funds ang gigamit. Point number 7. Matud pa sa mga kaalyado ni VP Sara, confidential lagi, maong dili tanan na iresibo. Maupod kini ang kanunay nga depensa. Apan hinumdumi, confidential ang operation, dili confidential ang tindahan, dili confidential ang supplier, dili confidential ang negosyo nga gipalitan. Kung gigamit ang kwarta sa gobyerno sa pagpalit og goods o services, ang balaod nagkinahanglan gihapon og tukmang commercial documents ug supporting records nga angay sa maong transaksyon. Kay ang gitago sa balaod ang operasyon, dili ang accountability. Yes, legal ang confidential funds. Apan ang legality sa pondo dili otomatikong nagpasabot nga legal usab ang matag paggasto niini. Mao bitaw nga adunay audit, mao bitaw nga adunay liquidation, mao bitaw nga adunay COA. Kung ang kwarta sa katawhan gigasto, ang gobyerno adunay obligasyon nga magpakita nga tinuod ang transaksyon, legal ang paggasto, ug nasunod ang tanang safeguards nga gipahimutang sa balaod. Kaysa katapusan, ang confidential dili mahimong depensa batok sa accountability. Kwarta ni sa katawhan, ug ang kwarta sa katawhan kinahanglan adunay klaro ug lig-on nga ebidensya kung giunsa kini paggasto. So, dinhi lang usa ko kutob, kita-kits sa sunod nga Bisaya Legal Explainer. Kini si Fiscal EJ ug daghang salamat.